ko batura gitabunan sa kangit-ngit pa, pero sama sa tupas nga hayag napagaan sa sakit na gibati. Murag opal imong kolor naghatag og kusog human sa kagapoy, ug sama sa sabar nga malinawon nakapagkama sa kusog nga balon. Bisan pagdaghang pagsulay dili gyud ko mobiya, kay sama sa dayman nga masaligan nagpalig-on sa tibok sa akong dughan. Dasig, dasig sa katawhan para sa mga hikalangan na biya. Ang dasig, dasig, dasig sa kalag bisan isunag pa tayong gihapon. Dasig, dasig sa dughan murag mutya nga walay kupas, bisan sa ngit-ngit nga gabi sama sa bituon padayon mo sila. Kamakag emerald na lunaw naghatag ng hawa sa akong kalibutan, murag amethyst kung mutanaw nawala dayon ang akong